Hey guys, hello, it's Sabado karon, so wala tay trabaho. Mo tan-aw na pud ta og Siki Horviners ninyo, tara mananaw ta ninyo be. So sa mga wala pa ka-subscribe diha sa Siki Horviners ay 1.2 million na ang kanilang subscriber. I-subscribe niyo sila guys. I-subscribe ninyo. So mo tan-aw ta sa ilang video be. Kaning ilang bag-o nga upload kani siguro kuan moro ganahan kuaning bagagnaong na silingan kani be bagagnaong na silingan kasi mo man eh atong tanaw ni guys bagagnaong na silingan nara si moy ayo pre pre ayo impro na, dinoorbell na. Di ka mo tingaw kay musulod ko. Di ka mo tingaw yung sunod ko. Si Moy may mo nag-acting kamahak. Pre? Di mo tingog. Ayo di sa mga kagawala nang di magkamutingaw. Ay Musulod ko. Si Moy ang bagagnaw nga silingan siguro ani. So doon. Mapasiga pa. Kapasiga ka kay ingit yung kunani. Sana. Pasiga pa. Gusto may pamahon niyo, pre? Diretso ka man. Sabaw. Ano? Lumpia. Uy, hotdog umano ko. Yo, yung kabman. Ikaw, kay gutom. Kuya man. Pilato mo ya. Anak ne. Kana. Pre, mukaon ko ani kay wagi sudan natong balay. Misis pura ko ato ka. Do sayo kay kadulak madjong. Madjong. Papay bawas sa balay hukad pa. Kini, labi kay hotdog. Lapit cheese. Yatay. Tani inyong lumpia, pre? Kabala makadi ko mong kaabutan. Kain yung tani. May sabaw. Sige naman yung sabaw na tapa, man. Gagkulang mo kasi. Reklamo pa doon, puta. Be, kada. Hari kong salap kay Kwan. Hugaw man kaninyong lamisa. Hari kong salap, pre. On kong TV, pre. Kay bulan tabo Netflix. Nara. Nakasubscribe ka punuan ni Pinulan? Okay, ne. Kani kay bagong nasalida. Kuya. Hindi to? Kasi na, pasada man eh. Ang hilak man. Busog na ko, pre. Kapag sobrang-sobrang na rin, pre, iwasan ron niya na. Kanina plato, pre, hugas yung na, kay kilapan ni Kirin, yung hugas yun eh. Sama ni yung tubig na hinay makaya, ka ba yung anik binulan? Basta-basta na halip pa kayo, itatrapo rin yung kanil, pre. Atay. Kuya, wala. Sama ni yung tubig, pre, distilled, ne? Kabalong bawat ang distilled water, pati mineral ng tato. Pastilan. Sama naman ko ka, ne? Goy, pagka-pobre wa po gani ko. Sama ni sulod na ninyong freezer, ne? Okay, ne, manok. Atay. Ako ni yung manok, pre, kaya mo isudan niyo niyang panihapon, kaya mo isudan. Sok sa gilid. Magkagayin mo, pre, nga lang, hindi mo buka sa amin. Ako na. Saan yung manok pre ng buhit, eh? Ako sa uslan ni isa kasi ako bukas niyo pre ha. Kung saan ihatod, balik ko ikaw. Ay, sige mga manok. Manok ikaw, yung mga buhit, eh? Ako sa uslan ninyong pan ni pre ha. Isa kasi ako, balik ko ikaw. Ate.
Yapi ka manuka kay hawon na ka na ko ron, di ka ma... Ay. Naibalik na ko pre, ako nang natutong bugas. Oh, sumali pre. Muna laman ni mong kwarta? Oh, pre. Ako ulman ni 50 pre. Yatay may. Pre! Asa gulay ka pre? Usiyan ko pre ha? Atay. Pre, matay, na naman ikuan yung siya. Maligaw sa ko, kaya igang kayo. Oh. Ay naras kuan. Pare, pagkaigang, kayong balaya, Roy. Pre, asa ka, pre? Ay. Naman ang biro-biro ng alauna, pre. Mong derby ta, pre. Apa si kuan? Pre, mangapik ka, pre. Ate, lagi may mira dua ni kamu. Sa man init nyo, ani, pre, nang kulang manig kainit? Ay, panahan ni, pre. Kita magpan. Atay. Huwag bigyan pan kahani, pre. Huwag ka galing magbay. Kapel. Kasi mo yung mga naligos. Baw. Kuya, mga kumpare. Usap man inyong kalamay, pre, nang asgad man kayo ni, pre. Awa magkagasaba ang asin man dahil ni, matay ka, pre, matay. Pre. Pag ugaw ang inyong tubig, ani pre. Buong tarat-tarat. Buong tarat-tarat. Tarat. Tarat-tarat. Now, buong tarat-tarat. Buong tarat-tarat. Sama ka pa. Tarat-tarat. Boom, boom, boom. Boom, tarat-tarat. Ginto. Gusto ko ng ginto. Ginto. Man, boom, tarat-tarat. May masaan ko, pre, ha? Patay buling mo kayo kung sa nilas ko. Yung mga tao niya mamulang. Gawa. Buling tayo kung tail, pre, o sinilas, pre. Nga ba? Oh, pagkatugnaw. Kagwapo kayo, Roy. Oh, naman yung toothbrush. Pre, paano mo ka yung toothbrush? Brush, brush, brush. Hindi tayo sa ding. Naman yung tawa sa pre, mga ayok ko. Atay. Nare. Anak kong kaliko, pre, umuntag kayo ko. Wala mo ka yung plan sa pre, makapakatulid na eh. Hindi, matulid na ganyan kung nauna na eh. Wala pre, wala ko pamlansa. Nakali pa to? Yeah, pre. Wala kasi na yung tawa. Wait na ko pre ha, kay kapoy kayo. Kapoy kayong lawas, nakihigda. Paghayahay. Balik, igang nga pag-igang man. Oh, dara, na-aircon. Aircon pa.
Oh, kani ice cream. Ano pa yung kabuo? Isa. Pre, kau mau ice cream ha? Bulengkul ko pre ha, kaya magkano ko ring mga ice cream malamig kay pre. Dahil sandig lang po kuha ari pre. May kinamot. Kinamot mag ice Anda cream. naman yung TV ha. Ano pre, nyo naman yung gipasagdaan na ulang may katanaw. Kalas mo kayo mo ni kurinte. Baya bugnawa po kayo yung ice cream pre. Nanganak ko yung payo sa babaw pre. Matay. Hapon na pinagayon. Nagkakapin isa na ako, soy. Moy? Me? Gawin sa mga kadiri. Ikaw, gawin sa mga kanila eh. Nangita kong kumpare, kaya mamulang mo niyang alauna. Mau ba? Nalagyan ng kwarto, oh? Ayaw naman disturbo, kaya kasi natulog ko na. Ano naman ikaw? Ice cream. Ice cream? Nananay naman ako, hindi kinamot pa yan. Magabot ka ng lamig ng bukayo ah. Wala na. Kan? Lahat ng basta? Arito. Arito. Kini, may plaster kaya ni ba? Ganyan ka na eh? Eh, ganyan na. Maligo naman ka ni ko. Yawag ka maayo po ni Moroy. Wala na lang makaw na to? Ay, dagan na itong rep. Ang araw niya ito. Narap ni Mani din eh. Mula mong gumaya tumunong diyan yun. Wala, tulog ko po di ay. Mula kaya ganyan na bukukuha ng araw. Nangga, latagaw lang mong bukuha ng balay kayo. Basta magiging mo bre. Ay, wala na. Pre, koswas ko rin mong stop eh. Iuliran ako ni Ugma, matay basa mo itong kaos sa mua. Ako po, pre, walang kuha ng parapan ni Mao. Kay, umar po ni uli. Uy, pre, pre. Asa ba kagigan pre? Asa, unsa niyo bidala? Ay, wala di kasi mong kwarto di ay. Wala, yung nakaw ko, pero unsa man yung... Ano nakasulod na mo? Oh, di kay. Nakahan yung balay. Eh naman, wala. May po daging 20 ay sa poon niya. Nga nang gidala mo na yun akong gamit. Nanangil bimi, pre. Kasi nanangil, wabi ako kabalong nanangil mo. Nanangin ba yung mo nga ito ganyan, pero balik na mong tawag sa taas? Kung man ako patingog yung tao ng nanangil mo, wala may tao diri, ang lakaw man ka. Basta kayo nanangil, may sala na ni mong kapalakaw-lakaw. Ka, nanangil bimi. So, wabi, dagin na mo. Ibalik ko na nanangil yung katunong. Iyan, Elisa, pagkaon sa harip. May pa. Pagkaon. Rinay mo na tubig at ulit. Mo, tara pagkaon. Igan magbuhaw kay ka. Pagkaon, ikaw lang. Ay, sabi na makain hari. Mama, lingkod. Na, plato, no, plato. Oh. Suran, no. Suran. Oh, napiluto hari oh. Oh, pwede. Kanina, Na. Pagkundis mo. Kanina. May manok ko. Oh, napisa ko hari. Paano sa ba? Tumoy. Eh, dili uro. Sabi gigutom. Pila tumray ka ulaw. Ang ulo mo ka. Ngiti. Kay Dili na busog ko nagkaon ko kanina gikan sa bawah, kanina sa bawah. Lang. Na. Nay ko no, lumpia. Chicken oh. Ay, kun kay maulaw man ka ng. Oh, napay ko no. Sudan. Kibanga nga. Ay, kaulaw na to. Luto. Pagkog tubig ka to kay gidulo ni. Ulo. Mga bakit mga ay sus pagkaon no sa baw. Kay murag nadulan na ka sa baw. Tubig. Diba? Dagan inom tubig kay. Sakto na ako Nabasa man namin ito. Ay, kaligo ato kinabasa ka. Kasi. Cuma bukas mama ni. Kasi ato hukas ni kid maligo man. Pato. Tak kira sawi mo. Ano ato kay ano to? Tara ko na. Ay, Muy, ni pinot sa nilas. Muy. ay,